Hello mga brothers and sisters in Christ. Mangayo na ko ninyong pasensya kaninyo sa inyong pagpaabot sa mga bagong kanta, labi na adunay lyrics o chords. Tagsa na kay ko ka-upload og mga videos, no? Kay tungod nanguham lang kog cellphone, kay akong cellphone nagkuba man. So karon manghuam na kog pirmig cellphone, pero sa maabot nga panahon na maka cellphone ko, makahatan ako ninyo og mga bagong kanta with chords, lyrics. No, pasensya lang jud ko ninyo kay maabot ra gid na maka cellphone na jud ko. Hinaot nga makasabot mo nako sa inyong pagpaabot. Daghang salamat sa inyong pagsabot nako. God bless all.